Sa lalawigan sa Bohol, kasamtangan unang gisuspenso ang Loboc River Cruise, ang sikat na floating restaurant sa Bohol tungod sa hulga sa coronavirus disease. Sa Executive Order No. 10 ni Loboc Mayor Leon Kalipusan, iyang kasamtangang gipasuspenso ang operasyon sa floating restaurant sa Loboc Tourism Complex. Lakip sa apektado ang zipline operation sa Loboc Eco Adventure Park nasud sa usa ka buwang tak-upan sugod kagahapong adlaw. Subay niini, gihigtan lang una ang mga floating restaurant sa kilid sa sapa samtang gidisinfect kini sa mga operators. Ang Loboc River Cruise, usa sa mga nagunang tourist attraction sa Bohol, higpit nga gipatuman ang 24 oras nga checkpoint sa utlanan sa Loboc diin gihiling ang kahimtang sa panglawas sa mga moagi nga mga motorista, mapasahero man sa jeepney o bus. Gikuhaan ang tanan sa ilang body temperature. Higpit pang gipatuman ang curfew sugod sa alas 9 sa gabi hangtod na sa alas 5 sa buntag.